Hala ate, kasama lang nagpadulog dito. Si mama man di ay na. Loe, Clia, dali sagot mo. Saman mo. Pangabo sa mog tubig, be. Kay maglungag ko. Si ate lang maoy kay sige raman kag palugo. Si Clea na lang maoy kay sige pantula. Kamulang duha dito pag-uban, pangabo mog tubig karon dayon ha. Tempa, magkuha kong galon kaya akong ihak. Tara. Dali mo ha. Tara ate. Do it! Just do it! Na ay bayabas ng wata. Tara ate. Lagot kayo ngayon sa nanay nyo. Hala ate. Kagmay nanda ay ang mga bayabas. Hala, kapalagid ka ni mama karon. Kaya tubo ka dyan sa uban. Ang habo. Hala ate. Kasama lang nagpadulog dito. Si mama man di ay na. Asa naman to akong gisugo na pagpangabog tubig, wa na akong nilungag. Wa na gyud. Di na gyud ko kalungag ani ron. Apason daw nako tubig. Para man itong mga bataa to. Paita kapo dani oy. Ako ang sugo, akong tuman. Mo ni rin kong tagyod ba na di ko magtarong sa eskwela. Mo ni ako mahana, sugon pod. Di pod kuan likoy pod kayo. Akong kabo. Akong hatag. Matag ako ang kaon. Okay ra kayo. Okay ra man. Ano? Kapo dani. Hala ate, nangabo sa mama. Saon na to ang karon. Ana lang. Pagpahilak-hilak ka, ito sa kubangan ni mama. Tapos kay, maluhi lang tao na hindi ka ligtragwala. No, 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 no. Asa man? Nawala mong galon. Asa man di ito ni atong galon? Asa man di mo? Naman Di ba gisugod pa man mga mga buk mo? Asa dahil mo? nangihiraman ni dito ah. Inawalag kalit. Oh! Okay ra na ang mga anak. Ayaw mo kabala ka kagalon ra gyud na. Mo ni karon. Ako sugo, ako na lang yung tuman kay gikan ko didto ah. Nangita ko ninyo. Abi manggugug. Nagdula mo. Nangihira dahil mo. Ako na lang ko'y nangabo.